Wah. Wah. Saya tas-tas ikut dong. Benar memperminta diri ah. Coba mo. Bandul na. Apa ini? Wala. Ano? Usam lang ito. Na. Who joins parang mafia? Real talk lang to my man. Saya mau gila lah? Buwak. Buwak kaya nga itanong sa tiyan. Itanong sa tiyan ang buwak. Ay, ate. Tara, Pops. Ha? Ay, naisuka nila Dria oh. Bagong apply na gwardiya ni. Suka uling na mo, suka uling no. Bagong apply gwardiya. Ya, Boss. Balik. Okay. Ya, Boss. Video ba diyaw? Intro good. Intro na. Intro na. Ano ba? Namasog ba mo? Siguro tao. Butang ni. Creepy kayo din bita. Ha? Creepy. Nagimo kay kog daghang kay intro to niagi ilang gina ko matunong kay way nagdulit sa kamera. Sugda na nato. Otro. Sugda na nato ning on the spot na vlog. So karon gikapoy man ang among amo og luto-luto. Amo ning magikon pagluto. This is buang. Yo. Yuppe. Yeah. Morning sagbuta among kanon karon tanawa na ninyo napanigugat oh. Tanawa lang na pero di na mo ni kanuning as babaw. Di mahilo man mi ani. Ano masabi? Morning gitawag siya abuno. Abunuhan ni siya para dito mahilo. Mao gining amo ni siyang kwaon kay para hinluan na. Para amo din kanoning bot ni sa ning tawag aning kuana ni sagbot siguro Carabao grass siguro ni ya Indo ay lagi tubig anarang duha duha tulok duha ra kuha Bobs kuha ba dito ba kuha oh water lily oh cut
Sabog! Yun, awar ko do! Limal, tawahan na eh. Pinabi! Oh, miti na! Limal, oh! Gala, wala ko na water lily. Water lily ba? Water lily na, oh. Uy, abang ka ba doon? Pusuan, gusto makani mo mula ka kakapitan. Hindi mo nang itahil ng dagat. Tawagan ko sa mayor sa Butuan, patay sa dagat. O niya, ang karsada, may imog dagat. You stupid. Ano? Ano si Parabig? Wing. Ayun, magic naman, magic. Magic! Abot din na dito. Ang siya daw isurahan. Nga wala ta. Kamu dia. Kuanta ka dia. Ano tawag na ganyan? Ha? Tagbot. Tagbot. Ano siya, we? Intinus Farm. Intinus Farm. Kani lain tino ni. Kaning sagbuta ni. What? Kani sa barbecuehan ni. Kani gi-magic ra ni. Gi-magic ra Mo ni. na tong magic kay na. Kinapulan man ta. Wala mo ko. Dapat sa tulog. Ini dalam kamera sih. Alang kayo. Tang wala tay kwan. Singon na sip. Kamot. Now na siya pagkaon. Naniyo na siya pagkaon, no? Wala. Rice. Kilokot. Buat tuh sih. Kailangan ko ning palit ba? Kailangan ko ning palit. Pwesto kayo. Wala ang pula-pula.
Bunga. Agak na. This is murah kanding pa eh. Wah. Mbak. Duduk ya. Part aman na mo na palit part. Ito na sir kido. Yawa, dali ara ni mo eh. Oh, syempre. Eh, transmission. Wala HD. Nah, ako, it's na na, it's plus. Kuya matuan. Ano mo ka? Ha? Survival na. Ha? Survival.